Hallelujah. So, nangurog pa akong kuan. Unon. Oh. Hallelujah. Glory to you, Jesus. Amen. Ra ko kulay umoy. Kana nga kuan kana nga unsa bitaw ka seryoso jud kay ba nga pag warning bitaw. Sa masagyan ba nga dili man siya bat pang dili siya pag panghadlok bat ato agin tagsa-tagsa ka kuan gyud ba decision bitaw no. Kay even ako nga ako sa likod ba kay kana nga as I receive ba sa kana nga pag sa mga pulong is kana akong gi-mirror sa akong kaugalingon ba. I don't mirror to other people bitaw but sa akong kaugalingon kay Amen. kana nga ang pagsusi gid sa pulong sa Ginoo kay sa ato agid una. Muna nga sa ako ba kay mara ba ko walay kuan sa akong sulod ba nga kanang wala ko umoy sa sulod ba nga nagkadugay kay murag kanang nga akong gi pangay ni Lord ba nga Lord kana nga i-direct niya sa fear of the Lord bitaw kani akong nabati nga kana ba nga yes. Dili bitaw nga fear nga kana bitaw nga ma-imperno but kahadlok ba nga dili ta makaduol dili ta mahiuban sa iyaha ba. Yan kana kay So nalang ko ihatag duha ka verse before ko mo start ani nga pagtudlo ani bitang pag-abi-abi o pagtagad sa balaang espiritu. So nga kana nga gipadayag si Lord ba siyang pulong sa Amos 3:7 nung nga tanan gyud nga pagabuhaton ni Lord ba kaya ginang ginapadayag nung nga sa matong giun ganya ba nga dili man but pasabot nga kana nga dili na to moy dead end ba katong gipakita bitaw ni Lord sa mga damgo dili to siya dead end. What page are you starting on? 41. 41? Yeah. Yes. Okay. So dili to siya dead end bitaw para sa ta nga dili na lang kumubuhat kay but usa to siya ka nga diha ba nga kana nga buhi pa biya ta. So Yes. naapay chance nga kana ba nga ma-right ba ang atong paglakaw da sa Ginoo ba? No nga Amos 3:7. Giun siya diri nga sapagkat tinuod ang tanan himuon sa Ginoong Dios ipahibulog niya sa iyang mga alagad nga mga propeta. So kana nga muna nga unsa ka importante ang pagpaminaw. Then kana ba nga kaano pa nang pagtagad ba pagpaminaw but dili lang pagpaminaw but ang pag-obey ba. Ang pag-obey bitaw then last verse is kana nga Isaiah 66:2. Ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako akining tanan, nag-ingon ang Ginoo. Apan ang akong kahimutan mao ang tawo mapaubsanon, mahinulsulon ug mahadlokon kanako. So let's be response into that tanan nga atong nadungog kanina nga ganina ba is kana nga kani mo response sa pagpaubos no sa pagrepent sa angin natong i-repent ug kani ba nga ang bala ang kahadlok sa Ginoo ba. So dili bitaw nga para bitaw mo kana nga mo question ta sa kung unsa ang ginapadayag bitaw sa pulong sa Ginoo kay tinuod jud no kana nga ma-confirm ang dreams nagibot sa uban nga dreams. So tinuod gid siya nga kanina ba nga dili na gid sa joke ba nga ana bitaw pag-warning sa Ginoo. Tinuod na gid ni siya. Dili na siya kana nga manang pagpangalagad nato kay dili na gid siya ang bitaw nga ana nga mga lagad ko ron sa pika at sunod kuan dili na pod. No but it's tinuod yun nga it's our choice gyud. So unsa pod kay kani nga so kadto na kamo na lay kwanto ni Lord bitaw ato bang duol ni Lord sa atong tagsa-tagsa sa atong personal bitaw nga pagduol sa iyaha nga kana ba nga patalinghogon nato atong nadungog and kanang let's response watong sa Isaiah bitaw nga pagpaubos no pagrepent sa anging i-repent og kanang balang kahadlok sa Ginoo. So diri padayon ako sa kuan. Padayon ko sa pag-abi-abi. Amen. No og pagtagad sa balaang espiritu. So nga naman nga ginadala ta diri dako kay ni siya og bili og papilit sa usa ka Kristiyanon sa atong pagpangalagad nganong kinahanglan nga nadto natay pagtagad og pag-abi-abi sa balaang espiritu. Amen. No? So dili ta mahimong malahotayon, dili ta kana bitaw nga makalahutay sa atong pagpangalagad kung wala ang tabang sa balaang espiritu. Nagkinahanglan kita og magtatabang. Correct. Amen. Dili ta kana bitang okay na ko diri kanang lig-on man ko dili. Walay lig-on nga magpabilin kung wala ang balaang espiritu sa usa ka Kristohanon.
No nga let's kan ba nga kana atong ilhon ba nga dili sama siyang pulong ba nga wala tay mahimo kung wala si Lord. Correct. Amen. Diha pa lang daan ba? Diha pa lang daan pulong nagaingon na nga we are nothing. No nga wala kita mahimo tinuod man sa John ba nga. So diri is kana nga ang title ani de sa kapitulo 3 palikog ukab sa inyo ha kay naman ti ibang gud nya Bisaya ra tanan. Chapter 3. 41. Ang mga gasa sa Trinidad, no, ang ang pakighiusa, pakiguban sa balaang espiritu. Namang gi puro Bisaya na po yung English Bisaya. So lahi ang pages. Oo. Chapter 3. Again. So gayon diri sa nay verse diri nga gihatag, ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pakighiusa sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Amen. Ikaduhang Korinto 13:14. Amen. So, na may mga kanda ano katong pwede ra man tayo ipabasa o. Oo. At wala ko rin. Ako sa unang basa diri sa kuan, diri sa intro. Ang bersikulo sa ibabaw mao ang unang bersikulo nga akong gisag-ulo sa bata pa ako samtang nagdako ako sa simbahan tungod kay ang kongregasyon nga akong gitambungan magsulti sa maong bersikulo inig kahuman sa matag panimbahon. Kaduhang Korinto 13:14. Bag-uhay na lamang sa akong paglakaw kauban ang Ginoo nga ang gilawmon niining bersikulo ha nihimong tinuod. Kung gusto gayud nimo mailhan ang balaang espiritu isip nga persona kini nga bersikulo naghawid og bulawanong pagpadayag. Amen. So akong tiwason diri sa kuan last. Si Pablo sa iyang ikaduhang sulat ngadto sa simbahan sa Korinto nagdala sa tulo ka persona sa Trinidad ngadto sa usa ka hulagway sa pagkahiusa. Nga nagpakita kanato sa kun unsang paagi nga ang matag persona sa Trinidad adunay ikatanyag sa matag magtotoo. Thank you, Lord. Si Jesus nagdala grasya, Amen. ang Amahan nagtanyag og gugma, Amen, Lord. ug ang Espiritu naghatag og pakig-uban. Thank you, Lord. Atong makita diri mga igsoon nga ang Trinidad adunay lahi-lahi nga gasa Amen. nga ginatanyag sa matag Kristohanon, sa matag magtotoo, sa matag disipulo. No nga ang una diri kang Hesus ang iyang ginatanyag is nagdala siya og grasya. Amen. Mga ang gasa ba kinahanglan ba nga kana nga maningkamot ta? Dili. Dili no? Ang gasa no kay di ba kasi may nakasulod diri nakadawat og kana nga regalo kana gasa oh. Amen. So nangayo ba ta sa ilaha o wala? Wala. Wala no? So kung naay mohatag sa tuwag gasa atong dawaton o atong dumilian. Dawaton no, gasa na gud na no. So no kana ba nga man kung naay mohatag gani nato dawaton nato no. Hiniwaan pa ba nang dili mo dawat no? Kanang maghatag ba dili dawaton. So kana ba nga ang una diri ang gitanyag diri mao ang gasa ni Hesus. So unsa day ang gasa ni Hesus? So naa pa day no? Lahi day og gasa ang tulo ka persona. Si Jesus Christ, si Abba Father ug si Holy Spirit. So lahi og gasa ang tulo. So nga unsa ka importante nga mailhan og makabaluta ba? Og ato po ning dawaton ni siya og tuohan. No, anda dunay pagtuo. So ang pagtuo ubanan nato og pagdawat. Amen. Na kay pwede man kay nga nituo lang ta pero di ta mo dawat. Pwede kay nakita tao gasa lagi na pero di ta mo dawat. So pagpabilin diha lagi na siya no. Dili gina siya maabli. Abit. So kana nga ang gasa nga ginatanyag ni Hesus muna nga atong makita diri. So ang iyang giingon diri sa ani nga bersikulo gihapon is ikaduhang Korinto 13:14 gi-highlight nga diri nga ang grasya ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mao ni ang gasa ni Hesus nga iyang gitanyag, grasya, Thank you, Lord. grace. Unsa pa diha? Laing pulong sa grasya. No? Ang gitanyag ni Hesus mao ni ang grasya nga gasa. So libre, double na kay ba? Okay. Wow. Gasa pa, grace pa gyud. Amen. So nga usa ta ka kana ba nga kani nga gitanyag ba kay gusto gid kaayo bitan ni Lord, ni Abba Father ug ni Holy Spirit ba nga dili lang taman sa kahibalo, dili lang taman sa kaalam bat atong mismo nga dawaton. Dawaton nato ba og moto nga kanang makinabuhi nato ba? Kana nga tinuod yun nga kana nga siguro sa atong pagpangalag wala pa ta nangalagad kay makayuntang wala tay mga grasya, wala tay mga grasya no. Nang wala tay kana nga pail, wala tay kana nga grasya sa matag tao kana mga tao ba nga labi makasala sa tuwa.
wala tay mga grasya ba katong wala pa ta nangalagad. No, but diha ba nga sa diha nga nangalagad na ta, kung atong makita ba nga kung unsa atong naagi level ang pagtubo sa grasya ba. Amen. Kay tungod na ba nga kana nga atong damo na importante kay sa matag adlaw no nga ang grasya ni Ginoong Hesus ato gyud dawaton. So palihog kog basa sa kuan una nga una nga paragraph nga si Hesus. Si Hesus. Ano naman sa gift of Jesus? Si Jesus nagtanyag. Si Jesus nagtanyag kanato sa gasa sa grasya nga mao ang iyang pabor nga wala nato paningkamuti. Pinaagi niini nga grasya kita naluwas. Lord. Lahi ang grasya sa kaluoy, Amen. ang kaluoy mukuha sa kun unsa unta ang angayan kanato. Ang grasya naghatag kanato kun unsa ang dili angayan kanato. Sa miaging tuig sa panahon sa Pasko, nagmaneho ko padulong sa simbahan alang sa among oras sa pagampo sa buntag ug wala ko makatikod nga milapas nako og 15 ka milya kada oras labaw sa gitakdang tulin. Amen. Albert. Samtang nagpadulong ko, nihunong ko sa drive-thru aron makainom og kape. Samtang naghulat Kape lang. sa akong kape, giingnan ko ang barista bahin sa among simbahan o giimbitar siya nga muadto. Human makuha ang akong kape, mibalik ko sa dalan o nadungog ko ang sirena sa pulis, wang-wang. Gipahunong ko og nakadawat kog ticket. Nasayra nako nga ang pulis, nagsunod nako og naghulat nga hatagan ko og ticket. Buotan siyang mipahukuman nako sa pagpalit o pagkuha sa akong kape. Nakuha nako kung unsa ang angayan nako. Mao kana ang hustisya. Hallelujah. So diri nga paragraph is atong makita ba nga ang pagtanyag ni Hesus sa gasa sa grasya. Amen. Nung atong makita diri ba nga gihulagway diri lahi ang grasya ug ang kaluoy. Nung nga kay ang grasya ang iyang gipasabot diri nga ang paghatag nga dili unta angayan sa atoa. Ang kaluoy mo ba to? Oh. No ang kaluoy kay makuha sa kun unsa unta ang angayan sa atoa. No nga diha ba nga ato makita diri bito kay unsa ka kana lagi nga kuan ba kada nga di na ko ma-explain but overwhelmed na kay nga gihatag ni Lord gitanyag sa atoa ba kada nga libre na bito kay nga gihatag niya sa atoa bito nga ang atoa na lang isang pagdawat na lang. No nga diha ba nga kay ato makita diri nga si Vlad Pastor Vlad man ni siya no nga iyang nagian ba nga kadto nga iyang ticket ang yan gito sa iya kay nakalapas man siya sa balaod. No? Pero di ato makita dito ang kaluoy. Ang kaluoy ato nga nagtikit ba nga kana nga naay kung sa atoa pa lang ba kay kana ba nga example lang kana nga natikitan ta di sa nakasulinan kita matikitan di no. Kasi ako nakakasulinan ako natikitan ko di ka nag-drive kog motor. So na-experience na ko ni nga nakadawat kog kaluoy. Kay diha ba nga instead nga akong mabayaran kay 500, 200 na lang akong nabayaran. So pero nakadawat ko kung unsa ang angin ako nga dawaton, no? But ang grasya diri ang grasya nga giingon diri ni Hesus, di ba nga atong makita diri nga yun sa diri nga ang nga mao ang iyang pabor nga wala nato paningkamuti. Hallelujah. So dili din nato angayan paningkamutan Salamat. ang gasa sa grasya nga gitanyag ni Hesus. So dili ta kinahanglan maningkamot. No nga dili ba to makita ba nga dili wala di pag-striving ba wala bitaw nga kinahanglan bitaw nga i-prove para bitaw na maato but ang giingon diri ba nga pabor dili nato kinahanglan paningkamutan. No so diha man na siya nga ang grasya ni Ginoong Hesus nga gitanyag sa tuwa sama yung diri nga yun sa diri nga nakuha nako kung unsa ang angayan nako mao kana ang hustisya. So muto siya nga muna siya ang kaluoy din. Di ba nga kani siya is kana nga diri nga kani nga yang giingon nagian diri ni kuan ba ni blood is kana nga mismo bitaw sa iya is kana nga dili lang ba nga
knowledge nga naabot siya habat experience mismo ba. No nga pagpadayag mismo naabot sa iya habitaw, muna ang tagsa-tagsa nato is kana nga lahi-lahi og level ang pagdawat sa grasya, ang pagpanabot sa grasya. Kay ngano kay lahi-lahi man taog kana nga sitwasyon nga ginapadayag ni Lord ang iyang grasya. Lahi-lahi siya ba. So muna nga kana nga bat kana tanan usa ra gid ang tinubdan. Si Jesus, no nga ang grasya ni Jesus muna nga tinud nga ato is dawatan nato na sa matag adlaw, pinaagi sa pagtuo. Nandiri sa ubos, padayon ko sa ubos, palihog kog basa. Maluluyong gikuha sa pulis ang akong paglapas ngadto na lang sa 10 kamilyang lapas sa limitasyon imbis nga 15. Hustisya ang akong nakuha. Angayan ko ani nga tiket. Kaluoy pa unta kun wala nako nakuha ang tiket. Ang grasya sa laing bahin. Kung ang mao pulis ang nagbayad sa akong kape imbis nga hatagan ko sa ticket. Nasayod ko nga naguna-una ka nga tingali, binuang ka na og tingali supak sa balaod nga gitugutan lang ang naghaguros nga driver nga mahimong gawas nun. Kinsa man ang mubuhat niya na, gibuhat ni Jesus, mao nga gitawag kini nga katingalahang grasya, labaw pa kini sa kaluoy. Si Jesus nagtanyag og grasya kanato. Amen. So diri nato makita no nga unsa di ay ang grasya. Kay diri ba kay ang naagian man gud diri ni Vlad kato ba nga natikitan siya ba kay pasirit sa padagan bawal man na dito sa gawas god. No nga ma-detect man na dayon kung ang imong speed limit kay na over na ba. So diha kay atong makita diri bitaw nga ang katuyang nakuha is kana nga nakuha na kadawat siya ticket numoto siya ang angi gid nga madawat man iyang giingon diri ba nga ang grasya sa laing bahin kun ang maong pulis mo'y nagbayad daw sa iyahang kape. So dili gyud kana nga sa to ba imposible no nga ikaw nagay matikitan di ka pay librehag kape. Yahay no. So yun sa diri ba nga kana nga nagbayad imbis nga hatagan ko sa ticket. So diri ba nga iyang gi hulagway iyang gi example diri ba nga yun sa diri nga nasayod ko nga naghunana ka nga tingali binuang kana og tingali supak sa balaod nga tugutan lang ang naghaguros nga driver nga may mong gawas nun. Pero atong iyang giyon diri ba nga apan gibuhat ni Jesus. Amen. Si Jesus ang nagbuhat ni ana. No, di labaw pa sa ticket ang gibuhat ni Jesus. Labaw pa ang paghatag og kape sa gibuhat ni Jesus sa atoa. Mo na ang iyang diri ba nga katingalahang grasya. Amen. No nga mo na nga unsa di mga mga lain pa. Basta kanang katingalahan nga grasya. No, yung sa nga labaw pa kini sa kaluoy mo na nga lahi ang grasya, lahi ang kaluoy. Natong hinumduman na kanang lahi ang grasya, lahi ang kaluoy. So yun diri kay mo na nga ang pangutanan diri. Willing ba ka nga dawaton ang grasya ni Jesus? Amen. No, are we willing to receive the grace of the Lord Jesus Christ? Amen. No, mo na nga tagsa-tagsa gyud ang pagpili. No nga tagsa-tagsa ang pagdawat ba dili pwede ako mo dawat para sa imuha. Kung pwede lang literal na, ako na yung regalo, be. No? So, lahi. Tagsa-tagsa ta og pagdawat sa grasya nga gitanyag ni Jesus. No, kung ang ato ba, willing ba ta nga mo dawat. No, nga, tuuhan, receive, no, og ato ang kana ba nga, ikinabuhi ba. Then, muna nga, tinuod yun, nga, dili na to kinahanglan paningkamutan sa mayang giyung sa sugod pa lang, nga, dili na to kinahanglan nga, maningkamot, para makadawat ta sa gasa, sa grasya, sa Dios, sa grasya ni Ginoong Hesukristo. Nung nga iyang giyon diri nga wala ba tay kalainan ani ni Vlad? Wala tay kalainan ani niya nga nalapas siya sa balaod ba? Kita man po we are once, di ba yun sa nga kitang tanan nakasala ba gid ta. Amen. Ug mo na ang gibuhat ni Jesus didto sa krus. Nung mo na ang iyang gibuhat wala ta kinahanglan bitaw nga kita ang magpalansang. But si Jesus mismo ang nagbayad sa ato. Siya mismo kay tungod grasya na niya nga gihatag sa atoa. Hindi ba giyon pagani sa Episodos 8:9. So ako lang ikot lang kadali ha. Ephesians 2:8-9. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo nini sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. So diri ba nga ang gasa, ang grasya no nga dili unta angayan sa tuwa apan gihatag ni Hesus kay tungod ba nga grasya, gasa. Nang di ba nga iyang buot, hindi nga, muna nga dili ta, makapasigarbo sa tanan. Wala ta nga yung kapasigarbo tinuod man. No, kay kan abisan ang atong kaluwasan kung asa ta karon, wala gitay kan abita nga
sa kuha man yung pagpaningkamot. Dili. Una pa lang daan. Si Jesus na naghatag niya na. Praise God. Nung man nga, ato man kita diri ba nga, inani ka dako ang grasya ni Jesus ba nga dili bitaw siya dili siya masukod. Dili siya, walay makatandi. Ug wala, dili pod nga, wala ikahulagway nga kuan ba nga, unsa din ni ka lalom, unsa di ka dako. Ang grasya ni Jesus ba nga gihatag nga ginatanyag sa ato So sa masinggid ba nga tanyag. So nakadepende gid sa tao kung dawaton. Sama sa kaluwasan. Depende sa tao kung mudawat siya sa kaluwasan niya ginatanyag ni Jesus. No, libre ni siya. Humana. Di ba si Jesus, humana siya namatay 2,000 katuig na ang milabay. Amen. Humana, yan na ning gibuhat tanan. Ang atuan na lang isang pagdawat. Hallelujah. So padayon ta. Ay akong basang diri sa kuan sa Salmo. Ang imong kaayo ug gugma magsunod ka nako sa tibuok kong kinabuhi. Salmo 23:6. No, yun sa diri nga ang imong kaayo ug gugma magsunod ka nako sa tibuok kong kinabuhi. So ingon ana ang gasa sa Ginoo. Nya na ang grasya ni Ginoong Hesus nga nagsunod nato kung bisan asa ta padulong. Muna nga dili kita makatakas mga igsuon. No, nga kana bitaw nga musulay ta bitaw og kana pag-escape ba. No, dili kita ulungan sa Ginoo hantod nga dili amo dawat anang iyang gitanyag sa atoa. No, man nga ato di ba nga kita na lang siguro kapuyan og dagan ba. Kasulay man nga kana bitaw nga si kagdagan pero kanang gikapuyan nakagukod ba hunong na lang ka. So di ba nga man nga hantod nga na si Jesus ba kay iyang pulong dili gina mausab. Dili gina niya i-break, dili na niya kanang dili siya mamakakba kay ang dili man sa tama sama sa tawo. Ginoo siya. So nga kana nga iya ginang tumanon kung unsang iyang saad kay ang iyang pulong siya man na mismo. Siya na mismo ang pulong din dili kay sa maging nga ang imong kaayo ug gugma. So hinumdum ta kuno ang kaayo ug gugma dong usahay kay nga wala naman siguro ni gugma na ko ang Ginoo. No? Pero ang gugma sa Ginoo wala na nakadepende igsuon sa atong mga nabuhat. Wala na sa nakadepende ang gugma sa Ginoo kung unsay di nato mabuhat ug unsay mabuhat nato. Kasi akala ang gugma nature na gid na ni God. Dili na gina sa kanang makadepende sa ato ang kana ba nga good makurong adlaw or bad makurong adlaw higugma siguro nako si Lord. No. Sa masinggin ba nga nagsunod na kanato kanunay ayang gugma sa atong kinabuhi ba. So dili na sa kanang mo na nga tangtangan na nga mindset nga kana bitaw nga adili wala di ko love the Lord karon kay wala ko ni sunod. Dili na siya sakto nga panguna-una mga igsuon. Ato nang tangtangon nga kanang nga panguna-una nga wala na kon higugma ang Ginoo kay wala ko ni obey. Samara na sa giyon ba nga bisag mubuhat og dili si Lord, mga lagad ta kay Lord, ug dili ta mga lagad sa iya magpabilin gid sang Lord. Nung sama ang iyang gugma mo pud na magpabilin gid na siya dinha bisag musunod ta sa iya ug dili ang iyang gugma mo na gid na siya. Dili na gid na siya mausab. So padayon ta. Adunay pulis nga misunod kanako aron sa paghatag kanako og hustisya. Apan ang matag pagtutuo adunay pagkamaayos sa Ginoo. Grasya ug kaluoy nga nagsunod kanila. Ginasunod ka, apan sa wala pa nimo nadawat ang gasa sa balaang espiritu, kinahanglan nimo dawaton ang gasa sa grasya. Yes. Ang pagpadayag sa grasya sa Dios mao ang pundasyon sa pagkikiusa sa balaang espiritu. Amen. So giyon niya diri ba atong salas kan bitaw nga ang pagpadayag sa grasya sa Dios. So unsa ka importante bitaw nga madawat nato ang gasa sa grasya nang sa diri ba nga nangin sa diri nga apan sa wala pa nimo nadawat ang gasa sa balang espiritu kinahanglan nimo dawaton ang gasa sa grasya. No nga da nga ngano di nga kinahanglan nato madawat ang grasya. No di ba? Kay kaniadto no nga kana nga sa wala pa ta nga lagad patay man gid ta sa atong espirituhan ng bahin no. Patay gid ta. Spiritual dead gid ta gitang tanan. But sa diha nga nadawat nato si Kristo atong ato sang gidawat ba sa atong kinabuhi isip atong Dios manuluwas, di ba nabuhi ang atong espirituhan ng bahin. Nabuhi ang atong spiritual no nga spirit kanang ato ang spiritual bang espiritu ba. So diha nga didto na dayon gimarkahan na din ta sa balang espiritu. So nga before ta na markahan sa balang espiritu ang una natong dawat si Jesus gyud. Amen. Ang tinubdan gyud sa grasya. So muna nga yun sa diri ba nga before nato madawat ang gasa sa balang espiritu kinahanglan nato madawat ang grasya nga mao mismo si Jesus. No nga dili lang siya word nga grasya but si Jesus ni mismo ang grasya. So muna nga imposible kayo nga ang tao ni balang espiritu niya wala sa Jesus Christ. No? Kung wala sa nakadawat ba, wala sa nakadawat sa grasya ni Ginoong Hesus. So imposible kayo nga buhi man ko spirit, na mo kay Holy Spirit. Pero wala sa nakadawat sa grasya ni Ginoong Hesus ba.
So ang una gid nato di ba nga kinahanglan, minsan nga English gid kinahanglan nga yung dawaton ang gasa sa grasya nga mo ni mismo si Hesus. No diha na dayon nato madawat ang gasa sa balang espiritu. So then padayon ta diri sa ubos. Sa balay nga among gipuy-an kaniadto, adunay milungkap ug minutingkay sa akong mga butang. Apan wala siya gidala nga lain gawa sa sakyanan nga naa sa garahe. Bisan pa man, dili ako ang sakyanan. Ipahulam kini sa ako sa akong igagaw nga gaplano usab nga ihatag kini sa nagkinahanglan. Pipila ka mga oras ang milabay human gikawat ang sakyanan. Bibiyaan ra kini sa kawatan ug gibinlan og sulat. Pasaylo ako sa akong pagkuha sa imong sakyanan. Naapil na ang pulis. Aduna ako'y hanap nga litrato ni atong tawhana. Busa nagpost ako sa Facebook aron pangitaon siya. Wala na ako siya pangitaa o gipangita aron makapasakag kaso ug aron dalon sa hukmanan. Hinoon, ako ug ang akong igagaw nakahukom nga ihatag ang sakyanan ngadto sa tawong nagkawat niini. Uban sa paglaom nga kini magdala kaniya ngadto kang Kristo. Ang kaluoy mao ang dili pagpasakag kaso. Apan ang grasya labaw pa sa kaluoy, ihatag niini kung unsa ang dili unta angayan sa tawo. Ang bugtong rason nga gikonsidera nako ug sa akong igagaw kining maayong binuhatan tungod kay mao gayud kana ang gibuhat ni Jesus kanamo. Amen. Apan wala na namo makit-i ang nagkinahanglang tawo nga among gustong lugwayan sa grasya. Hallelujah. Praise the Lord. So dili ta makita ba nga kanang based on experience bitaw no nga kanang ni Pastor Vlad ba nga kanang ang kaluoy ug ang grasya ba. So kay bisan man siguro kinsa no nga kung ikaw kawatan ba nandiyan da bitaw nga kung kana ba ato makita diri kay unsa ang nagapamuhat ba sa kinabuhi ba nila ba nga ang grasya bitaw nga kana nga mismo mismo ba nga ilang mismo kay naa sila ba na kinabuhi nila ug ilang na kana may mismo nahatag ba kay iyang gingon din nga ang kaluoy mo ang dili pagpasakag kaso. Kay bisag kinsa man siguro nga kanang makasala no kay example mga karnap gud to. So kasuan jud. Kanang nga kihaan jud ba pasakaan jud og kaso ba. Pero nga atong makita diri no kinsa man ana daw nga ikaw pay gikawatan din imong nauna kay ihatag pagid sa iyaha ang sakinan. Diba? No? So grabe no nga manang nana si Hesus. Kita pa gani nakasala kang Hesus. Kita pa gani nakasala, kita pa gani makasala, kita pa gipalansangan sa krus. So no, diha pa lang nga dako kay ang grasya na Ginoong Hesukristo ba nga gihatag sa ato ba gitanyag sa ato No nga ba nga tinuod jud nga kita na gay nakasala. Kita pa gihatagan og grasya, gasa pa gyud no. So man nga manag yun ba nga katingalahan jud kay ang grasya na Ginoong Hesus ba nga ginatanyag sa ato No nga kana nga tinuod man nga kana siya ba kay kung salit kung kana ba kung literal lang ang kuan ba kay lisod jud kana murag kay do ha ikaw imong gikawatan di imong paging ihatag sa iya ha. So pero kang Hesukristo no ang di ba ang kingdom mindset, kingdom culture kay ingon ani. No, ang kato ding nakasala ba, di ba? Daghan man ginakasala sa ato ano? Kay usahay kay lami pa kay ibalos ba. Perti di ay grasyahan day ba lugwayan day grasya bita dili sa ato ang grasya but ang grasya nga gikan mismo kang Hesukristo. No kay kung sa ato alang limitado gid ang ato ang grasya. Moyong gin ba nga napuno nako makanda ba ato sahay no? Ngin ta ba? Kay ato man ang grasya. Dili man kang Hesus, dili man ang ato ang pagpailob. Kung makayunta nga hapit na kun napuno, hapit na ni awas. So da ba nga kay dili man na ato Kana bitang nga kana gi kay unsa ka dako gyud man nga grabe kay ang grasya ni Ginoong Hesus ba nga di atong kanang para mas say nga sabton ba ilang gi kan ani ba ilang gi inani bitaw pag kan ni blood bitaw but tinuod ba ni nga ilang nagian ha dili ni kanang sulat-sulat lang tinuod ni ilang nagian so ilang gi mas gipaklaro ba nga kana ba nga para masabtan nato kung unsa di ang grasya so diri kay padayon ta sa ubos og mao usab kana ang tawo nga gipangita ni Hesus karon. Ikaw ug ako mga kriminal, mga malapasong makakasala. Nakasala kita sa Dios ug milapas sa iyang balaod apan iyang gisulbad. Amen. Isyo sa kalakip
kalapasan dito sa cross o karon siya nangita kanato sa pagtugyan sa atong mga kaugalingon aron siya makapasaylo kanato magpasiguli kanato o magpakita kanato sa iyang grasya. Hallelujah. Ang makasubo makadaghanan mapasig uli kanato og Balik. kadaghanan nato wala gayon nagatuo nga si Jesus maayaw kaayo niya nga panalinginan kita uban ang kaayo o pabor gibati gihapon kanato kita ako sa iyang grasya gibati na dili nato nga daghan gibati nato nga daghan kaayo ang kasaypanan nga atong nahimo nga amaoy nagimo kanato nga dili angayan sa iyang gugma sa diyang gipangita nako nang lukab sa among balay wala ako nagbuulat nga siya mahimong takos ug angayan gusto nako ihatag kaniya ang dili angay ang kaniya ang kinahanglan lang niyang buhaton mao ang pagsalig nga dili ko mutalikod kaniya ang grasya madawat pinaagi sa pagtuo nagkinahanglan og pagtuo aron mo salig nga ang Dios maayo kaayo bisan kita. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So diri pa lang daan ba nga kana bitang nga iyang giingon diri is kana nga pagtuo lamang. So ang ginapangayo lang gid diri ni Lord nagkinahanglan lang gid og pagtuo. Aron mo di ba nga kana nga di ba nga kay kung sa tuwa ba kay kita manggudno kay kana ba nga dali kita makita ang mga sayop ba, mga apan nato. Kana nga dili pa man ko kana nga perfect dili pa man ko makasunod jud dili pa man jud ko makaubi sa tanan dili man siguro ko angayan so mga igsuon dili na siya mo basehan sa grasya nga gihatag ni Hesus sa atoa no nga sama sa gin ba nga gihatagaan kita sa dili angayan unta sa atoa ba man nga kanang ay gi sa ba na kanang mo na siya ang kana ba nga kana iyang ang paghatag ni Hesus sa atoa ba kay sama di ba nga sama ta sa mga kriminal tinud man gid mga kriminal man gid tanong mga kriminal man gid tan kaniadto badan muna nga unsa ka importante ka wala man ta gipangita para silutan gipangita ta para grasyahan so ingon ana si Jesus ingon ana ang iyang gugma inana iyang pagtanyag sa atoa sa iyang grasya sa atoa no nga muna nga mga igsoon ayaw pagtago-tago di ta magtago-tago no kung aduna man tay kapakyasan muna nga muduol kita sa iyang tiilan no mo tangyan ganyan nga atong gihatag nga verse ba nga come to me so ang pagduol lang ang pag-ingon lang gid ni ang ginatanyag lang gid ni Lord ba kay duol ka nako no wala man to ningon nga duol nako kung nalipay ka wala man sa ningon nga katulang katong nalipay ang nabugatan gani ang giingon no nga tanan jud nga ba nga tanan nga nakabugat no tanan nga makabugat sa tuwa ba nga angayon nga iduol da kang Hesus dili man tanya ka na nga dili tanya ka na murag kana nga question ba nga ano man na nga dili tanya ka kanang ino ba nga ada mirisi no sa kalibutan pa ba mirisi so dili ba tagaan yun ta sa grasya sa Ginoo ba tagaan tanya grasya so ingon ana si Jesus Christ atoa ang diha lang ginapangay lang niya is ang pagtuo no mo na iyang ginapangay sa atoa mga igsoon nga tuohi nga gigrasyahan ka sa Ginoo. Hallelujah. No tuohi nga kana nga bisan pa man nga dili man ta kadaadlaw, dili man ta kana bita nga dili man kana nga dili man gid siguro naman gid dili kadaadlaw makabasa sa pulong no. Naman gid dili kadaadlaw diri makaampo. Naapoy kana nga wala pa diri permis, dili pasabot nga kanang wala sa intern, dili pasabot nga dili makasimba permi, wala ta gigrasyahan. Gigrasyahan ta oy mo bitang buhi bitaw ta nagpabilin tang buhi. No? Kana kay hantud nga buhi pa ta so naa ang grasya sa Ginoo sa tuwa.
No, then kana nga grasya mo ni magtukmod sa ato nga mopaduol ta sa iya ha. Munay kana nga gining Hesus baginatanyag sa ato aba nga para mo duol ta sa iya ha. Dili para mo palayo ta sa iya ha. So man nga mga igsuon dili ta mo dagan palayo sa Ginoo. Modagan ta paduol kang Hesus. No nga taliwa tong atong nadungog karon ba. So let's mo nga mo response ta to in grace bitaw sa grasya sa Ginoo ni Ginoong Kristo bitaw. So man nga magpaubos ta. No da sa ilan ba ni Hesus demo to nga angayan man ta sa tananggod angayan man ta kung usa ta sa gipakamaten ni Hesus. Kita tanan gipakamaten ni Hesus tungod na sa iyang grasya. Yes, Lord. So si Dad basahon na. Thank you, Jesus. Go Dad. My turn. Adonai. Teacher won't flunk me. Go Dad. Adonai. Adonai nindot na hulagway sa daang tugon sa grasya ni Jesus diha sa kinibuhi ni Harang David. Haring David. Haring. Alang. Si David naning kamot sa pagpakitag pagkamaayo nato sa anak na lalaki ni Jonathan na si Mephibosheth. In English, it's Mephibosheth. Yeah. Sa bata pa siya nahulog ug nabakol ang iyang mga tiil. Dili takos si Mephibosheth. Ang iyang amahan namatay nasa gubat. Ang iyang lolo adunay isyu sa panggisip ug gisalikway sa Dios. Gawas pa ni Ana gusto niya patyon sa si David. Apang gusto ni David na mahimong maayo sa anak sa iyang higala. Ang kasabotan na gihimo ni David kaniadto kang Jonathan mao ang tinubdan sa maong pagkamaayo. Nagkinihanglan kini og pagpaubos sa bahin sa bakol na tuwo na dili siya magpadala sa kagulanan ug kaluoy sa kaugalingon. Kundili mosalig sa pagkamayo sa hari ug mosugod sa mala ni Ana. Ang pagdawat ni Ana na grasya ang nakapausap sa iyang kinibuhi. Imbes maghago sa siya sa iyang umahan, naglingkod siya sa lamisa sa hari kada adlaw. Bisan pa ang iyang mga batiis, wala maayo ang iyang bakol na mga batiis natabonon Tabunan. Lord. natabonan sa mesa. Nindot kini na istorya sa grasya. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Dad. Covering my table. English. Okay. So, diri ba nga atong makita is kana nga si Mephibosheth kay atong makita diri ba nga ang si David pud ba nga kana bitang ang iyang napud ba nga puno ang puno pud bitaw sa grasya sa Ginoo. Hindi ba nga iyang ginapakita ang maayo nga sa anak sa iyang higala bisan pa man ba nga dili unta ang iyang gid ani si Mephibosheth ba siyang gipakita. Then atong makita diri nani pud si Jesus gid sa ato nung nani pud ang gibuhat ni Jesus sa ato bitaw nga ang pagbuhat unta sa ang gibuhat ni Jesus ba yang iyatang gitabunan siyang grasya. Nung atong makita diri ba nga kaning bakol nagapasabot sa ko alang is kana nga nagrepresent siya ba nga ang sala ba. Kani nga bakol salaan sa para sa ko alang is kana nga nagrepresent siya nga sala. So atong makita diri no nga kanang imbis nga mag-ingon sa diri nga ang pagdawat niya nga grasya ang nakapausab siyang kinabuhi. So mga igsuon, ang pagdawat sa diha nga atong dawaton ang grasya, diha ba nga ang kausaban maabot sa atong kinabuhi. Amen. No nga dili sa ato ang kagalingon pagpaningkamot, ang pagdawat lang sa grasya ni Hesus. Then diyon sa nga imbis nga maghago pa siya sa iyang umahan nga naglingkod ra siya, imagine ha, naglingkod ra siya sa lamisa. No nga ang then kana ba ang naglingkod siya sa lamisa sa hari pagyud sa kada adlaw. No man unsa ka kani ba nga kana nga grabe ang grasya sa Ginoo ba nga samo pud na kita mismo.
No nga kanang nga gawas nun ta nga makaduol sa trono sa grasya sa Ginoo. Kay tungod ba nga gitabunan ta sa iyang hamiling dugo. No nga pinagi sa dugo ni Ginoong Hesus gawas nun ta nga makaduol sa iyang trono sa grasya. So dili na ta kinahanglan nga maningkamot, dili na ta kinahanglan nga magbuhat kurog maayon ka para makasulod ko sa iyang trono. Dili ang pagdawat na lang sa grasya ni Ginoong Hesus. No yun nga bisan pa ang iyang mga batiis wala maayo, ang iyang bakol nga mga batiis natabunan sa lamisa. So sa ako lang isa ang nagrepresent lang ang lamisa is ang grace ni Jesus Christ. Amen. So ba nga kana nga no nindot mo tinga nindot kini nga istorya sa grasya tinuod gyud no. Nga ba nga grabe kayo ba nga kana nga kana ang iha siya ba siyang pagkabakol ba kay grabe ang pabor bitaw nga gihatag ni Ginoong Hesus ba nga sa iya bitaw is gipalingkod pagid siya sa lamisa sa hari. Hari pagyud ang lamisa sa hari ang nagpalingkod ba din. Kana ba nga giatiman pagid siya. Dili lang sa gipalingkod but gipatiman kung unsang makaon sa hari, makaon po niya. No, kung mabasa na ninyo sa book sa second Samuel na didto. So grabe kayo ba si Jesus Christ ba nga muna nga ato mga igsuon is dawaton nato atong tuuhan ug atong dawaton ang grasya ni Ginoong Hesus sa matag adlaw. Kay everyday nagkinahanglan kita grasya sa Ginoo. Ato nang ilhon ba nagkinahanglan kita sa grasya sa matag adlaw. Kay mapakyas man ta muna nga dawaton ginato ang grasya ni Ginoong Hesus sa matag adlaw. So palyog you can read, Ma'am. Mom, it's your turn, Mom. It's your- Go, Mama. The story of Mephibosheth is recorded in 2 Samuel chapter 9, verses 1 to 13. And in the next chapter, David tried to do the same thing for someone else. He tried to show kindness to the neighboring king, Hanan, because of the amiable relationship David had with his father, the late King Nahash. The response was entirely different. Instead of trusting David's kindness, Hanan became suspicious. He doubted David's motives, and it started a conflict that resulted in a war which eventually led to Hanan's defeat and the demise of the people he ruled. Look at the difference between the two stories. Amen. Hallelujah. So dili na to makita ba nga usahay kay ani ba ta? Kani bitaw nga imbes nga mosalig ta sa kamayo sa Ginoo kay magduha pa ta ba? No? So nga diha ba nga inani ta kana nga muna naagi man kaguliyang maabot sa atong pangunahuna kay at duhaan mo gud nato ang kamayo sa Ginoo ba? Muna nga kani kay resulta gyud ang dili lagid sa gubat but resulta gyud sa maabot pag mukan pagid sa kamatayon. Di ba nga diri kay kana nga katusi ang amahan mo gud ani ni Mephibosheth kay kanang higala man ni kuan ba ni David. Nabisan pa man nga kani ba kay ayang ang naman ni kanang dautan gud nga laraw pud si Mephibosheth ba nga ayang patin bitaw si David. But instead si David nakabulog yun. Nga mo unsay plano ni Mephibosheth. Nakabalo siya. But ang iyang gibuhat is kanang iyang gibalo sa nagkamaayo ba. Nung nanapod si Ginoong Hesus bitaw sa ato nga nakabalo man gid siya sa tanan nato gyud mga ka blastogan ba ato mga sala bitaw kabalo gid siya tanan. But unsa iyang gibot sa tawo ba nga wala pa gani ta na tawo ina tang gigrasyahan. Hallelujah. Wala pa kita na tawo diri sa kalibutan ang grasya na ana nag-una sa ato ana nga iya na nang gitanyag ba kay nakabalo gid siya nga ang mga katawon makasala gyud ang mga tawo ba makasala man nga himid away gyud para gid sa ato bitaw nga kana nga ulay matagiin gid nga wala di gid sa gusto bitaw nga nay usa nga malaglag. Kay tungod ba nga muna diha ba ang grasya nga natagaan og gahom ang grasya na Ginoong Hesus no ang iyang kamatayon sa krus ba nga moto siya ang dako kay nga grasya gid nga gitanyag nga gihatag gid sa ato bitaw. So manang atong pamalandungan ba nga dili nato bitaw nga sayangan, dili nato kana nga ibaliwala. Usahay kay mahimo pa natong lisensya ang grasya. Correct. No? Ay grasya bitaw si Lord, dili sa akong kuan. Lahi man ang kantong kana nga nag-struggle ka nga mag-disobey og katong willingly gid nga nag-disobey. Lahi gid siya. So lahi na diha ba nga man nga kana bata nga sama tong giingon sa Roma ba nga kana nga abusaran ba nato ang grasya sa Dios. Nga diha ba dili gid nato angayan abusaran ang grasya sa Ginoo nga labi na nga kapila na ta makadungog bitaw kana bitaw nga mga pag-warning na ang pag-warning is para gid na sa ato no nga tagsa-tagsa ba. Then kana ang mga tinuod jud kay kana nga kung dili nato bitaw nga kana nga tagaan og dako bitaw nga pagtagad. So sama ra pud nga giwad nato gahom ang kamatayon ni Hesus sa krus. Nga kana nga murag gibaliwala nato ang iyang pag-antos sa krus ba. Kung dili bitaw ta mag-ubay bitaw kung dili nato tinuod man makarelate kay tong atong ginhindadi ni kanya ba nga ganahan kay ko mag-ubay din na struggle ko.
kana ba nga kana nga there's a good thing ana nga naay tinguha nga mag-obey. Mat mo na nga ang kuyawan nang kang wala gi tinguha nga mag-obey. Sa mo na nga let's examine kana nga padayon gyud ta mag-examine sa tagsa nato no nga dili sa tong kagalingon but si Holy Spirit atong imamo kana ba atong tugot nga si Holy Spirit mo examine sa ato no kay kung kita lang kay pwede mo jud kay nga kana nga pilion nato no dili kay sa mga kana nga let's kuan jud bitaw nga let's take seriously naman nga kung himduman ni nga nagsugod ning tuiga naghatag si Lord og tulo ka yabi no kung nakahimdum pa maadto bitaw nga ang grace no dili to kalimtan ngano di nga gihatag to sa pagsugod pa lang kay ngano kay nakabalo si Lord nga kana nga mapakyas kita ba nga ang grace ang humility ug ang obedience no di na nato nakalimtan mga igsoon ato nang puy-an na katupong ginatulo kung gina-apply pa ninyo everyday itong gitulo ni Daddy pud bitaw ano kay Lord gitugikan ba nga ang double portion of grace ug ang mercy ni Lord ni Jesus Christ dawaton ba sa matag adlaw. I-receive na to even pa man ang love ni Abba Father. No nga tagsa ba nga it's by faith man gid siya nga pagdawat nato sa matag adlaw. Kana nga mo manifest na gid na siya. Then kana nga muna nga tagsa tao pag desisyon gyud nang igsuon dili gid bitaw nga sila si Daddy mo desisyon para sa ato tagsa gid ta kay even ako kay kana nga wala na ako tuminaw kay kana nga tuod unsa daytod akong Lord sa akong status basta akong kay dili jud ko exempted nga dili ko makasigurado ba nga ana bitaw nga makalahutay jud ko bitaw kay ayno nga dag kasama ba nga gini nga mag-agi kita og kalayo ba din kato nga labi natong mga agi nagapadayag ba nga ana nga pagaanan ang krus ang gipas-an kay gusto lang nga madali nga naagi kanon nga pagsusi bitaw sa tagsa ato agyod ba nga basin ka nang nag-shortcut rata sa to ang kuan ba atong pagpangalagad bitaw wala man gi-shortcut sa pagpangalagad nakana nga wala shortcut sa process nga gi kanang paagian ni Lord sa to ba then hinduman nato mga igsoon nga ang mensahe is dili lang sa kana nga sa individual but as family pud siya amen no nga as family atong ba nga ang kasing-kasing gid samahan ba nga ginabitbit gid ni Daddy is kana nga dili gid sa gusto nga nay usa nga malaglag pa dili gid sa gusto ba nga sa pagtabok sa sunod tuig na pinawala no kay tinuod man nakabalo man gid kinsa nangawala makita man kung kinsa ang nangawala ba kay kana nga siyempre pipila lang gud nung makita gid kung kinsa wala wa pa matanabot diri 1 million nga di niyo makita tanan nga nawong so makita niyo kinsa tong nangawala ba din kana nga kung unsa ang kasing-kasing ni Daddy ba unsa nang ka ang kasing-kasing sa Ginoo para sa ato man nga maigsuon puy-an nato ang grasya ni Ginoong Hesus atong dawaton sa matag adlaw ba ang grasya kay mapakyas man ta sa mga Lord tagaay ko grasya no nga nakasulay man siguro kana bitang nga murag maakson nakagbuto ba Lord grasyahi ra gud ko Lord kasulay jud ko anak kana bitang nga Lord tagay ko grasya bubuy ra gud ko sa imong kaloy grasya Lord nga bitang nga dili ka murag makabulyaw ba kasulay jud ko anak mga igsuon din kana ba nga naagid si Lord kay mutabang gid siya bubuan jud kanya sadya nga mutawag ka sa iya kana kana bitang nga namagit ina nga mga sitwasyon no kana bitang nga murag imong emotion ba mo arise bitang emosyon tawag ba gid laing tawgon gid si Lord jud iyang grasya gid. So muna diha nga padayon ta diri ako na libasan ni kon kay mugbo na lang ni siya. Nga ang duha ka tawo nakadawat sa pagtanyag sa pagkamaayo alang kaniya. Amen. Ang duha ka mga tawo lahi og pagtubag. Tinuod, no? Naagi duha ka klase nga tawo. Ang mudawat ug ang dili mudawat. Then ang duha ka tawo lahi ang gikasangputan. Tinuod. So dili naamang nga base kwan gid na sa magdepende gid na sa to ang pag-response. Depende gid na siya nga unsa atong dangatan, depende gid kung unsa ato ang pag-response pud yung mga susama nga karon nga nga akbalikon nako nga ayaw to dawata nga kahadlok katong nga warning nga ginapaabot ni Lord sa ato no ning ito nga kanang para kondinar but usa to siya nga paghagit ba sa ato pagpili nga kana nga muli kang batao kana bitaw nga magpabilin ta nga kana kung asa ta karon kinakabalo man gid ta tagsa nato bitaw nga kana ba nga unsa asa patadapit ba and kana nga diri sa ubos is kana nga ang gasa sa grasya mahimong dawaton o isalikway tinuod sama sang nga duha ra gid ni siya na imo dawat ug naay mo salikway no nagkinahanglan og pagtuo aron dawaton kini no og kahadlok ang magtuklod nimo nga isalikway kini tinuod man gyud ing ana ka maayo si Hesus nagtanyag siya grasya naninguha siya sa pagbubo sa iyang naghingapin nga pabor kanimo. Hallelujah. Hala, imagine siya ang nagtinguha nga bubuan ta sa iyang naghingapin nga pabor diri kanato.
So dili na kinahanglan sa balikan to diri nga una. Dili na kinahanglan nga maningkamot pa ta para paboran ta sa Ginoo. Sa grasya nga iyang ginatanyag ba nga iyan na ning ihadri ba kay willing gid kay sang iyang ibubo sa atoa. Ang atoa is mudawat bata mga igsoon. Tagsa no nga mudawat bata ug atong isalikoy ang grasya sa Ginoo. So mga sama gyud mga dili man sa pinugsanay. Wala sa namugos mga igsoon. Dili gid sa mamugos si Hesukristo di gid sa mamugos. Dili ta natingalon ba nga kana bitaw mura nang magpakaon bitaw bata nga di mo kaon. Kaon ba magtingkulang na lang bitaw nga itingal nimo ang baba bitaw, dili ing ana si Hesus. Sama pa lang gani grace gi siya. Grasya gi siya. So ingon ana si Ginoong Hesukristo sa pagtanyag sa atoa. Kana ba nga nakabulo man sa nganong gitanyagan ta kay nakabulo man siya kung unsa ato ang sitwasyon sa ato ang pagpangalagad na nga we are so blessed kay nakabalo og nakada kana nga kung sa kuan pa lang ba nga swerte kita ba nga ni grasya ni Ginoong Hesus di ay. No nga mo din ni gitanyag mo din ni ang iyang gibuhat sa krus grasya. Mo din ni ang kana nga buot pasabot ba sa iyang krus sa iyang kamatayon. Grasya din ni para sa atoa. Nga iyang gibuhat nga dili nga iyang gibuhat para sa atoa ba nga dili unta angayan para sa atoa. Kay ang angayan sa atoa kay kita man ta angay ilansang. Apan siya ang nagpalansang. Kay tungod siya mismo ang grasya. So ang mo nga igsoon dawatan ninyo ang grasya sa matag ala ni Hesus nga gitanyag. No dawatan ninyo. So ug ato mga pinagi sa pagtuo nga atong tuuhan ug atong dawaton. So padayon ko napamantay ko napatay kana nga kinsay wala nakasabot ato nga kuan. Kinsay na ipangutana ato nga grasya kang gasa ni Ginoong Hesus. Kinsay na ipangutana kay motubagon ni GM. Oh. Kinsay wala naay kana nga kalibog. Kinsa nay kanang gusto pa nga maklaro kabahin sa grasya ni Ginoong Hesus. Isa lang ang kamot. Atong panabangan. Panabangan. Salangon. Wala ra? Salangon. Nasabtan ra ninyo ang grasya ni Ginoong Hesus nga gitanyag. Amen. Hallelujah. So padayon ta diri munali din nga nindot kini sa pud nga kanang ang gasa sa amahan. So naa po day gasa ang amahan nga ginatanyag sa atoa. Amen. No, so tinuod man gyud. Ang gasa samahan kay ang gugma sa Dios. Amen. Kung ganina ang gasa sa grasya ni Ginoong Hesus karon ang gugma sa Dios. Hallelujah. So paliw kog basa. Ang matag pamilya may kaugaling tradisyon sa Pasko. Ug apil sa amo ang nagtapok sa pamilya sa buntag sa Pasko ug maghinatagay og mga regalo sa usag-usa. Amen. Kasagaran pinaagi sa usa ka website pamili may kinsa sa among pamilya ang mahatagan og regalo. Apan ang mga ginikanan mohatag og regalo sa mga mga anak nila. Ang tulo ka miyembro sa Trinidad naghatag og mga gasa sa mga magtotoo. Naghatag si Jesus og grasya, nagatanyag ang amahan og gugma ug naghatag ang balang espiritu og pakighiusa. Amen. So padayon ta. Atong ablihan ang gasa sa amahan ang gugma ug pinakalalong nga pagbati nga gikinahanglan patag tawo mausap kini ang pinakadakong kakulangon sa atong generasyon. Dili lamang kita mga pisikal nga binuhat nga nagkinahanglan lamang og tulog kaon. Doon na usap kita panginahanglanon sa atong kalag. Amen. Nga higugmaon og tinud-anay nga mabati og tinuod nga pagdawat. Daghan ang wala nakabati nga gihigugma o may ganahan kanila og daghan pang uban ang dili makabati nga sila ang ngayan sa paghigugma. Ang atong henerasyon gigutom sa gugma, ang yawa nagatanyag og kaulag aron sa pagsulay sa pagsanta ni ana nga kagutom. Apan ang gugma og kaulag dili pareha. Sama sa akong giingon ang tubig ug ang ilimnong makahubog sa imo nga pareha ug dagway apan may lain-lahing epekto ni adtong moinom kanila mausap sa gugma ug kaulag. Ang dili kahibalo sa gugma sa Ginoo magbuhat og bakanti nga haw-ang sa kasing-kasing diin ang kaulag mulanggo.
Amen. Hallelujah. So diri man kana ba nga gipakita diri ba nga gipasabot bitaw diri nga unsa day ang gugma sa amahan, ang gugma sa Dios ba. So nga tinuod jud karon ba nga bitaw nga daghan kayong mga kana bitaw nga mga pariwara, daghan kay kana nga sayo kay nga minyo, nga buros, kana nga priso, nagbarkada sa gawas, inom-inom, kana nga laag diri laag didto. Kay tungod kana ba nga dako kay nga kulang bitaw sa matag sa ang gugma gid sa amahan. Langit ng amahan ba. Kay sama sa ingon diri nga kana nga giyon sa diri nga ang dili pagkahibalo sa gugma sa Ginoo magbuhat og bakante, hawang sa kasing-kasing. Nga da ba nga din ang kaulag mo lambo ba dili ra siya kaulag kanang kuanabat bisan ang mga kaulag sa kalibutan ba bitaw nga kana nga inom-inom, kana bitaw nga bisyo, kana bitaw nga makatagbaw sa unod ba nga kunuhay, makatagbaw sa unod. But di ba nga kung kulang data sa gugma sa amahan ba kay naagi bakante sa ato ang kinasuluran. Naagi bakante sa atong kasing-kasing. So muna nga, dili na ta matingala nga nung sige tagpangita, kanang murag way katagbawan ba? Kay tungod kulang ta sa gugma sa amahan. And then mga muna diri nga gitanyag sa ang gitanyag pud sa amahan is ang iyang gugma. Mo yang gin ba nga kana nga mao kani ang pinakadako nga kakulangon sa henerasyon sa atong henerasyon. Tinuod jud. So muna nga unsa ka importante nga kaning mga bata bitaw nga bag-ong gihimugso og mahimugso pa nga punon gid siya sa gugma bitaw sa ginikanan ug sa kana ba nga ipaasabot gid ba ang gugma gid sa Ginoo ba. I know bitaw nga kung ang mga bata bitaw kay mapuno og gugma sa ginikanan kay dili gina magpangita og gugma sa gawas. Dili bitaw na kana bitaw nga moadto sa gawas kay kanang kung unsay naa sa sulod unsay naa sa panimalay kung kana ba nga kana bitaw nga kontento or kana napuno ba sa gugma sa panimalay kay dili gina magsik sa gawas. Na ba nga di ba mo na nga unsa ka importante gid nga ang gugma ba kay mabati og madawat gid sa mga bata nga magdako bitaw sila nga dili bitaw buak ilang kasing-kasing kay kita tanan na diri mga dagko buak mangitag kasing-kasing no ano nga ang buak nga kasing-kasing kay ang pag-ayo di ba gid niya kanang kasara no kay tungod sa ato pong mga nagian kanya adto ba kana nga dili lamang physical nga binuhat nga kinahanglan lamang og tulog ug kaon aduna sab kitay panginahanglan sa atong kalag nga higugmaon og tinud-anay sama sa diri ba nga daghan ang wala nakabati nga gihigugma o may ganahan kanila kinsay makarelate ani. No nga sa una dili karon. Wala na ang level karon. No kung napa man gani karon bat man nga pangayo Kung napa man gani karon ba nga kana nga mabati na ko nga wala man ko gihigugma, wala may ganahan nako. Kung napa man taani karon atong mabati so nga atong Panginoon ani ang gugma sa amahan. No tagsa-tagsa atong Panginoon ang gugma sa amahan kay para ba nga mo ni mo puno. Kay kung napa man kana nga siguro naman dili naman siguro pareho og level karon ato ang sa atong pagsugod og karon ba. Nga kana bitaw nga unsay sitwasyon sa atong kasing-kasing bitaw sa Lixos. Ika akong papulihon diri Lixos. So nga minsan nga daghan ug daghan pang uban ang dili makabati nga sila ngayon sa paghigugma. No? Bisan pa magani mga Kristohanong karon man ba nga napay pag-struggle ba? Kay kana ba nga dili man ko ang ngayon paghigugma sa Ginoo. Sama sa akong giyon gina nga ang gugma sa Ginoo dili gid na kanang naka. Yan napaong ya. Hello. Yan napalong. Wala kurente. So ang gugma ba sa amahan ba kay kana nga ang diri ba kay ang yang pagtanyag sa tuwa kay ana gid ang pagdawat sa tuwa ba ang pagdawat bitaw sa gugma sa amahan kay importante jud kay sa matag Kristohanon. Kana ba nga kay kung dili man gud ta ana ba nga mapuno ug dili nato masabtan ug madawat ang gugma sa amahan kay di marag wala tay kana nga direksyon sa atong pagpangalagad. Kay kanon tayong magpangita wala tay ko nang kuan ba kana nga wala tay kanang content wala tay di ta man kontento. Kay kana ba nga tungod kinay hawang ba. So dili lang ni sa mga di magtotoo but bisan kita nga mismo nga nangalagad. Muna nga importante kay nga dawaton ang gugma sa amahan ba. The love of the Lord ba kay kana nga the love of the Father ba kay kana jud kay muna nga nakasulay man siguro ta bitaw kana bitang nga bisag unsa na natong lantawon kana bitang nga naalagi kulang kanang ganahan po kanang dahan kitag kana mga agenda ba nga kay tungod ba kay kana nga kanang naa may bakante sa atong kasing-kasing so muna nga kana siya kay usa na siya ka kanang nga sign nga nagnid ko sa love ni Lord nakinhanglan pa day ko more sa ano nga kana nga ang pulong sa Ginoo nagaingon man sa Roma 5:5 no nga yan namang gibubo ang iyang gugma
yan na nang gibubo mana. Sasama sa grasya, yan na nang gibubo. Ang atoa na ang pagdawat na lang sa atoa. No, atong dawaton og tuuhan ba nato ba nga ang gugma sa amahan. And nga aton dili nato na ang pagdawat sa gugma sa amahan ba dili nato bitaw nga dili nato ibase sa kung unsang atong nabuhat ug wala nato nabuhat. Amen. Dili nato nga nang adi sa kumudawat ron kay wala man ko naggudrong adlaw. Wala man ko karon na kanang wala man ko nagbasa rong adlaw, wala man ko nagworship rong adlaw, wala man ko nagampo rong adlaw. Dili na mo ibasihan nga atong dawaton ang gugma sa amahan. Kay wala po diyan nakabase ang gugma sa amahan sa atoa. Hallelujah. Nung sama sa akong ibalik bisan ang iyang pulong giingon nature na ni God ang gugma. Amen. Yung gisa nga sa 1 John 4:8 mga kinsa man tayo nakamemorasa ni mga bata. 1 John 4:8. God is No, mga bata no, kana ba nga God is love. Siya mismo ang gugma. So dili na kinahanglan nga manguning kamot pasama sa mag-uuma ba nga kung dili ka man nanom wala kay maani. Pero kana ba nga given na ni Lord sa tuwa ang gugma. No nga ato na lang isang receive na lang gyud. Mo kana nga kasama yung gitanyag. So ang pagtanyag libre gyud nga gihatag no. Then dili kay padayon ta sa ubos. Ay sa di ay. So nga kung inani ba nga kana bitang nga naihaw ang nikulang sa tuwa kay diha gid mamuhat ang yawa. Sa masing diri nga ang yawa nagatanyag og kaulag aron sa pagsulay sa pagsanta niya nga kagutom. So nga sa atong pagpangalagad na nga di ba no kay naata deserve nga Lord ganahan jud ko kanang moduol sa imuha ganahan jud ko nga ma-intimate sa imuha Lord ganahan ko kanang mas basa siyang pulong. Pero unsa itanyag sa kaaway sa tuwa? Unsa ginatanyag sa kaaway? Distraction no. So daghan kayo gitanyag ang kaaway sa tuba nga kana bitang nga malihis mawala ta ba? Kay form of love man na kana bitang magsikta kay Lord. Form of love man na kay Lord. No nga na ang gugma kana ba nga gusto nato bitang mapuno. Kana kay nangita ta so gusto kita mapuno then mo na ang kaaway iya ginang pakgangon. No mangita gina siya og paagi nga di gid ta makabasa, dili ta maka-worship, dili ta makaampo, dili ta makasimba. Napag-isahin nga kana nga di makasimba kay tungod kana nga tagaan kay kana mga kakulian ba. But kung ato lang gimasabtan ba nga spiritual battle ni siya mga igsoon ang pagpangalagad. No nga spiritual battle siya ba nga nagi pagpili nagi pa kana nga pag-discern ba nga unsa ni siya sa kanang sayaw ni gikan o sa Ginoong ni gikan. So manang importante kay mga igsoon. Na ato mahibalan ba man nga ay ang kaaway kay mo gina iyang plano gyud ang pagpatay, paglaglag ug pagpangawat. Nung mo gina iyang assignment gyud sa matag Kristohanon. Di lang sa matag Kristohanon bisan pa man sa dili magtotoo. Mo gina iyang assignment sa matag tawo nga naa sa kalibutan nga gipakamat ni Hesus. Iya ginang kawatan, iya ginang patyon ug iyang laglagon. Mo gina iyang plano. And kita nga nakabalo na ta sa kamatuoran no nga kana nga ginapadayag pagid ni Jesus Christ ni Abba Father ug ni Holy Spirit no nga ang atoan sa kana nga pagtuo ang pagdawat sa tanan bang ilang ginatanyag sa atoa. So nga dili na tutugutan nga ang kaaway magmadabon sa atong kinabuhi. Amen. No dili na tutugutan ba nga mga si Jesus Christ giningon nga it is done na gani gingon kay si Jesus Christ diba ingon siya sa krus nga it is done. So nga katong iyang dili pa sabot nga namatay siya nga napildi siya but mana yan ang gidaog ang tanan. Amen. No balik ko na to tong miaging semana giingon nga nakigbatok ta tungod out of kanang victory ba dili bitaw nga parang modaog but kay tungod madaog na ta. So nga kana tanan is kanang dili man kita ang nakig-away apan si Ginoong Hesus ang nakig-away na nga nga the battle belongs to Jesus and the victory is ours. Amen. So unsa ta kaswerte ba nga lano? Igo na tag dawat limpyo. No, dawat limpyo na lang ta. So nga ang pagdawat ba di usahay pag di pa kita mo dawat, magdumili pag kita usahay. So kana ba nga kuan kana nga mahimot nga kana bitang nga madinawaton bitaw sa kung unsang ginatanyag ni Lord sa atoa. No, ginatanyag ni Abba Father sa toa, unsa pagid ang ginatanyag ni Holy Spirit sa toa. So padayon ta sa ubos. Murag dili lang ko taman siguro. Sa atong henerasyon ang mga pagkawalay amahan mao'y nagtabang sa pagdugang o kaulag sa mga batayon. Kung kinsa man ang nahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan kay wala kaniya. Una Juan 2:15. Ang gugma para sa kalibutan, butubo lamang din, wala ang gugma sa amahan. Daghan kayo ang nagdako nga hingpit nga walay amahan sa ilang kinabuhi. Sa diha nga modako na kining mga bataa, ilahang padako ng ilang pamilya sa samang paagi nga sila gipadako. Ug ang makasubo, aduna usab daghan kanato nga nagdako nga anaa sa pisikal ang amahan, apan wala nang pakita kanato sa gugma ug pagbati. So dako kay epekto ba?
ang ato ang physical bitaw nga ginikanan bitaw no nga kana ba nga dako kay sag epekto kanang dako pud sag kanang kuan bitaw mo nga kamo mga papa no nga nang unsa ka importante bitaw nga ipabati gid bitaw ang lahi man ang gugma samahan og sa inahan. Lahi ang kana bitaw nga kuan ba, lahi ang pagpakita bitaw kana nga ang gugma samahan din. Kana gyud kay sama sa indri nga ang pagkawalay amahan may nagtabang sa pagdugang sa kaulog sa batan-on. And kana nga ibin ako kay nagdako man na ako'y amahan, nagdako ko nay amahan pero sama indri ba nga naay physical nga amahan apan wala nagpakita kanato sa gugma. No daghan gid nato ani gid bitaw nga nakasinati gid ani no. Natay amahan ba pero murag wala amahan. Kaya wala nato nabati ang gugma sa amahan. Sambali ko na ko nga lahi ang gugma sa amahan ug lahi ang gugma sa inahan. Lahi gid siya. Pero ang kung unsa kadako ba nga epekto bitaw kung wala nato nadawat ug wala nato nasinati ang gugma sa amahan kay dako kisag epekto sa atong pagpangalagad. Muna nga ana ang mga bata kay kuan gyud ka nga buhungon ka nang kumayo lang ba buhungon bitaw sa gugma sa amahan. Ipabati gid ang gugma sa amahan ba kay kana nga ha? Unsa daw? Oh, no sa Hebreo di ba gayon sa nga disiplinahon ang iyang gigugma. Kung di nung disiplinahon imong anak wala ka ni gugma niya. No. Napadako ka og kana nga walay batasan nga bata. So kana siya nga part na siya kanang kuan pagdisiplina sa bata. Kay sama sing nga sa diha nga madako na kining bata ilahang padakon kay kung unsa ilahang madawat man god mo pud nilang ipasa. No? Kung unsay madawat nila sa ilang ginikanan ba sa ilang amahan kay mo pa na ilang mapasa sa ilang anak. Mana nga let's kana ba nga mala nga katong siguro kung hinumduman ninyo ba nga dugay na kay nagitudlo tani bidaw nga gitudlo ni daddy nga i-break ba karon nga dinhi nga generation ba nga unsa ang mga kanang naagian bitaw sa atong ginikanan bitaw nga di na mapasa sa sunod. No kay namo gyud mga minyo diri no. So man kung unsa to inong naagian atong naagian kaniadto sa atong ginikanan sa atong amahan inahan dili na to mapasa sa mga anak nga maabot sa kan ba kanang nga himong anak ba. So kay kanang nga dili gid na sa Kristohanon nga kanang paan manggod kanang nga pamaagi ba kanang dako gid sa epekto man nga naagi di ta matingala nga na ba nga sa atong pagpangalagad kay karon nga man nga kanabita nga maglisod patag dawat og gugma sa pang isig ka tawo kay tungod kay wala pa nato nadawat ang gugma sa amahan god man ba nga naagi pag struggle ba napoy pag struggle unsan paghatag gugma napoy struggle unsan pagdawat og gugma kay tungod na nga kana nga wala pa nato na dawat ang gugma sa amahan din napatay samad gid sa sulod ba man nga unsa kay kun bitaw akong pagdasig bitaw kay kana bitaw nga na bless kay ko na bitaw mag soft outreach me kay naay mga time nga si Abba Father kay maghil sa matag usa. Yes, amen. Na nga unsa bitaw kay importante nga matag tigom dili lang matag outreach bisan kanang sa intern. Sa intern jud kay kana ba nga kanang nalay mag-lead si Abba Father nga kay bitang ihil bitaw ka sa imong samad sa amahan. Naagyod kana man nga kan gid sa kana nga lahi og level ang pag-ayo ni Abba Father sa matag samad sa tang kasing-kasing. Sa mga man ang ginawhag ta mo nga kung wala may buhat wala may dili mo bisi apil tag intern. Kay kana tagbuon mo ni Lord diha sa matag usa, no? Tagbuon ta ni Lord dinha bitaw. So kana nga dili man ni para pang attendance, but ba kung PR kon ba nga kana bitaw gusto bitaw ta nga kana nga tuod gusto na ko mas mailhan pa si Lord bitaw mas lalom nga pag ila bitaw kay manang let's involve gyud sa matag buluhaton. Kaya man magpadayag si Lord God sa ato Diya diya niya ipakita ang iyang kuan pud ba di pud pasabot niya di gid siya mapakita sa atong secret place. So lahi po to nga kanang tagsa-tagsa lahi po to nga congregation bitaw nga as a family. So man nga ang pag-awhag bitaw sa as kaning nasa inyong atubangan nagbarog pod ako pong kagalingon I speak to myself ba nga kanang nga kuan kanang nga we receive the love of the Lord bitaw. Tong dawaton ba din ning usa kay man nga saon di paghigugma di sa isig katawo. No? Kanang saan di paghigugma nimo Lord. So ang paghigugma di sa Ginoo ba kay ang paghigugma sa imong isig katawo. Labi to nga mutong ginagin nga kung unsay na sa ato mo pag atong hatag kung wala sa ato wa pag iti kahatag. So nga that's why nga unsa ka importante ang intimacy. Ang intimacy kay di man ta nga kanang pagbubuan ta ba. Amen. Then dawaton nato dawat ra kita ato is pagdawat lang gyud. Dawaton na gid nato bitaw. So karon kay hapit naman as 12 diri ra ko taman.